Kiyosuke. Ang pinakabagong produkto sa Dr. Alfred Essentials Incorporated. Among ipaila-ila ang bagong Dr. Alfred Green Coffee. Dr. Alfred Green Coffee. Ang produkto nga gikan sa scientific research, taas og antioxidant properties ug maka-improve sa imong metabolism. Dr. Alfred Green Coffee. Reinvented ang kape para sa maayong panglawas. Dr. Alfred Green Coffee makatabang paglimpyo sa imong liver o atay ug molimpyo sa imong kolon aron mapugngan ang colon cancer. Dr. Alfred Green Coffee, ang kape nga may alkaline mao nga dili acidic ug dili mahaplos ang kutukuto. Dr. Alfred Green Coffee, mapalit na sa inyong suking butika dinhi sa Sugbo.